Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit, unsa may a, buwang na buhat nga sala. Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit, unsa may a, buwang na buhat nga sala. Bakit karon pertisyut kapait? Nga nung imong kong gibiyaan, wala jud ko kagits. Ug unsa man kaha ang akong mga sala? Ug nganong sayon-sayon ulang sa pagbiya? Iba inong ingon nga mag-ubat ang duha. Ug unsa may problema dili ta magpadala? Pero nganong karon kalit kang nausab, imong gikalimtan ang ato ang mga saan. Asa man ka karon? Yeah, unta magmalipayon ka diha. Mawala, yeah. Sa akong dukhat, kanunay ka di rin akadata. Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit. Unsa may a, huwag na buhat nga sala. Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit. Unsa may a, huwag na buhat nga sala. Baong sakit ang imuhang binuhatan, ukira ka na ko basta di mo lang kalimtan ang atong mga kaagi. Ug unsa ka pagpangga sa akong mga kamot, kanunay kang maghigda. Wala di ka pasag diili ug mapag-ayo, wala sad pasipat ikay buan kong pagkatao. Ayo tang balikon pero dili na mahimo, utob na lang sa paghandom ako diha kanimo. Asa man ka karon? Yeah, unta magmalibayon ka diha. Mawala, yeah. Sa akong dukhat, kanunay ka di rin akadata. Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit. Unsa may a, huwag na buhat nga sala. Inday nga nung nibiya, man lang ka ukalit. Unsa may a, huwag na buhat nga sala. Nakaunsa nala kay ang guma ko kanimo nagpabilin pa palusog daw sa bangon ko nga makalimot ko sa iya kay di ko ba tulog inday nga nibiya man lang ka ukalit unsa may Natz Tayong.